Dali madala ang tao kung nakita nila ang atong life nga doon na po'y hinay-hinay nga kabag-uhan. Yes, abli nga Bible atong life. Ug tan-aw nila atong life based sa ato ang gi-claim nga mga follower ta ni Jesus Christ. Unsaon man nato pag-transform? Unsaon man nato nga makabaton tag kabag-uhan? You know what tay capacity mo bag-o sa tong kaugalingon. Lisod gyud ta bag-ohon kung kita lang. We need the intervention of God para mabag-o ta. So first of all, we need the Holy Spirit. Once ang Holy Spirit na nasa tong life, posible gyud tang bag-ohon. Dili siya imposible. Mo nagingon sa Ephesians 1:13 nga misulod ang Holy Spirit sa imong body at that moment nga gi-receive nimo si Jesus Christ. Muna ang tao nga wala pa kadawat ni Christ, lisod gyud bag-ohon. Pero na mga tao nga nabag-o tungod sa doktor. Ingon ang doktor, "Sir, biyain ni aron kita pa kas imong apo pohon. Biyain ni sir aron kita pa kas imong anak nga mudako." Yes, mausab ang tao, pero ang genuine nga transformation bunga gid na sa Holy Spirit. Munay lisod kayo gyud pabalikon na sa iyang dating life. The second thing is, renew your mind. Renew. Ingon ang Romans 12:2, be transformed by the renewing of your mind. So we need to have a constant renewal sa tong mind. Renew means to change your direction. Change your mind toward God. Limti imong past nga life, imong wrong direction, follow ka sa direction sa Ginoo. Munay renewal of mind, or in other term, repentance. So once mo follow tas direction sa Ginoo, bag-ohon gyud ta niya. Pero kung ikaw gyapon ang mosunod sa imong kaugalingon, di gyud ka ka-expect og transformation. The third thing is, have faith in God. Importante ang faith during sa atong transformation. Kay kung wa tay salig sa Ginoo, ngano gud taong mabag-o man ta, di man siya able maka-transform sa atong kinabuhi. Ingon ni Paul, Romans 10:17, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So dili mo grow imong faith kung dili ka magabasa sa iyahang pulong, ug dili ka maminaw sa pulong sa Dios. It means part sa atong growth ug sa atong transformation ang kanunay nga pagpaminaw sa pulong sa Dios. Importante na siya. And the fourth thing is right influence. Dapat natay right influence. Dili lang ingon nga nagapray ta, nagabasa tag Bible, and then ang Holy Spirit na nato, dapat ma-exercise ang ato ang daily nga attitude, personality sa mga tao nga ginakuyog nato. Kung sige kag kuyog sa mga tao nga puro na lang di mao ang ginahisgutan, mo mag-expect man kag kabag-uhan. Pero kung magsikag kuyog sa mga tao nga naa kay bag-ong makatunan, then hulata lang mabag-o sad gyud ka. Kaya ang Ginoo mo gamit sa mga right people, right influence para tabangan ka sa imong growth. Munang ingon bitaw ni Paul, 1 Corinthians 15:33, do not be deceived, bad company ruins good morals. Muguba gyud. Munang pangita mga tao nga makatabang nimo both spiritually and practically, aron paspas ang atuang transformation. So gusto ba kag kabag-uhan? Gusto ba kag bag-o sa imong life? Gusto kag transformation? Change jud kag lifestyle. Mo change kag principle, mo change kag direction sa imong kinabuhi. Now, sadang ang tao bitaw mamatay, sadang ibutang na sa sementeryuhan, duha man lang ka butang ang ibutang dito sa iyang lapida. Iyang tuig gipanganak ug ang tuig namatay. Moro gid na. Bisan unsa ka kasikat, bisan ang mga known nga mga celebrities, Hollywood actors, great presidents sa ato ang mga nasod, ini kamatay nila ang gipangbutang, namatay atong tuig kuan. Nabuhi atong tuig, namatay atong tuig kuan. Mo lang gid na ang mabutang sa imong lapida. Mo lang nang mabutanga ang mahinumduman sa tao. Pero abi nimo lahi kung naakas Ginoo. Tanaw ang Luke 10:20.
Sa Luke 10:20 ingon ni Christ, "Nevertheless, do not rejoice in this, that the spirit are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven." So ay kabalaka kung RIP lang ang ibutang dito sa imong lapida pohon o sa atong lapida pohon. Ang tuig lang gipanganak ta, tuig ta namatay, pero ang imuhang name gisulat gyud didto sa langit. Importante na siya, it means ang imuhang life di ay recorded ginatanan sa heaven. Di gid ka kalimtan sa Ginoo. Malimtan ta sa tao pila ka years from now, pero ang imuhang life gina-treasure gid na ngadto sa langit hangtod sa walay katapusan.